Usa ka 9 anyos nga babay ang milutaw ug miingon nga usa-usab siya ka rape victim sa nasikop nga Australianong si Peter Gerard Scully. Si Scully gidetain sa Lumbia City niadtong Marso 10 sa kasong child sexual and physical abuse sa laing duha ka mga bata sa Cagayan de Oro City. Si Shara, dili niya tinuod nga pangalan, gikuyugan sa usa ka non-government organization ngadto sa prisuhan diin positibo niining naila si Scully nga maoy nagmolestya kaniya niadtong 4 anyos pa siya. Matud sa kauban niini nga NGO staff, ang inahan sa bata kinsa giingong prostitute ang unang nakaila og giharas sa Australiano niadtong 12 anyos pa kini. Pagtungtong sa iyang inahan og 14 o 15 anyos giingnan kini nga mangita og mga gagmayng bata. Apan dihang wala nay nakit-an nga mga bata ang inahan, si Shara ang gidala niini ngadto kang Scully. Ang batang babay anaa sa healing process ug padayong gitabangan sa NGO nga mihangyong dili panganlan tungod sa security reasons. Samtang ang NBI nag-andam na sa affidavit sa kaso ni Shara batok sa Australiano.